It's my birthday. Good morning guys! So today is November 16, 2023. Oh, birthday na ako karon guys. So una ko pagbatan sa among payag no, nadungog pa niyo ang manok. So others papa, una dyan na great kay gipukaw gyud ko guys kay kabalo mo. Patuluan ako niya sa manok ug nadiha silang duha ni Juventino. O gainit na sila guys para sa manok. O salamat kay sa manok. Inatag daw ni Ugang sa diha karon pag-ihaw. So muna guys, mura na akong handa. Gina guys no, basta akong birthday patuluan jud ko ni papag manok. Manok. Patuluan og manok, patuluan og dugo sa manok sa akong mga agtang diha og mga alas 5, alas 6 na diay na guys. Diyan is payag dayon gila na nang gigulgul diya din ako ipakita kay maluoy man ko sa manok. Uy, nara din hangaan the love of my life. Og nanay mo, tanawa si Tuting, iyar ko nga nanaan guys. So, di na mahasimo og wala ko tulo-tulo diya something sa kuan. Ambot og ako lang ba og kamo? Motora gyapon ta nang kinaraan guys. Kay mo gina siya mo kay burag dili ko mahaylugan guys kay burag lain akong pamati. Huy, kuyawan. So inana na siya guys. Og gana gayog hapon ana lang na akong ulo diha pa. Anong iligo na lang para char. So inana ko kapinangga guys no, butangan pa kog something sa mga kuan diha na hilog-hilog diha. Mura akong 6 years old. Hoy kuyawan. So man akong pagumangkon gi-greet ko ay titawa pud siya ipanghimuta pa. Then ibalik ko katulog guys kay Ginoo ko pagkasayo pa sa morning no. So after mga 50 years din hatulog na ko. Himata na ko guys. Then mo na siya nagiluto na ang kuan guys, ang manok o na itlog pa ng itlog naman dito. Sayang ka, yung ano ang puda mo tong gihaw nga. Mahimo na siyang inahan. Uy, kaluoy o inana mi magisa guys, apilo na ang unsa na atsal og namguha na giluto butangan og batong kay nami daghang batong magbuot mo. Hoy kuyawan, so mo na tatanaway guys nagi siya itlog guys. So nang itlog lagi itong manok kasuluoy siya no. Sin butangan na mo siya sapal guys. Hoy kuyawan. So mo na ang tuno pud may gamiton no. Dili ka magbilulok diring napita. So after 48 years guys, wa na gyud na, wa nagitunoan na gyud ang lami na gyud kay ang manok guys. Lami kong sudan karon kay birthday na ko. Hoy. Oh, sino kayo diyan? So mo na guys. O lantawang sabaw sa pugsapog. Ituson pa na siya guys ha. Maghulatag during dapita. Hoy. So pag humana kog ligo guys, dahil nagtitok-titok pa ko ang ending sa yuko gitamparus sa kamatuuran. Hoy! Abi man akong 28 pa ko. Hoy! Ginungutan tayo 8 na kong guys. So thank you Lord for another years or more years to celebrate. No, thank you kayo sa mga tanawa ko diha. Nagrara ang hangal. Busit man dagway ko. Ano na guys, ang ko ni balik yun siya kay mong greet lagi. Tita, happy birthday tita. So inana siya. Happy birthday to you. So inana siya mo greet ako special na ano guys pamangkin. Kaniday nga video guys. Ang video na to ay ginatawag na mini vlog ni sa birthday ni Hangal. So paduna si Jutis Young All Girls. O diba, sino kayo dyan? Nakavote siya. Nakabots ang first son. Hoy kuyawan. Asa po ga matugag Korea. Matugag Korea sis. Sumana guys. Nabot na ko diri sa akong trabahuan guys. O bisibisihan ang peg. Ay, hoy kuyawan. Inana ko guys, so nag-video ko. May ganda mo pa daw ko pag-abot. Pero ako na nag-set up ang camera daan. Uy, way magbuot. Di magbuot kay birthday na ko ron. Kuyawan. So, inana ko ng camera guys. Sinilingkod ko no ko. Pag humana akong lingkod, wa pa ko'y panudlay. So, inana ko mo duty guys. Wa ko'y panudlay. Wala'y panudlay ang mga person. O, inana siya ka-stress. So, pag human ana guys, o gikuha na po na ko ang camera. Wala gi magbuot kay birthday na ko ron. O diha na po nga angle guys. Kunyari ko no. Na customer. Ayun, ikaw unsay ato sir. Birthday na ko rin sir. Hoy kuyawan. Ayo sa bunta guys no, gahuna-huna na ko nga unsaon ako pag absent. Hoy, birthday lagi na ko ron way magbuot suman na guys. Ang naadto ko sa studio og nag-pictorial kunuhay ko. Gitawag na ko ang kauban, huy picture ko kay birthday lagi na ko ron way magbuot. Sa mo na guys, ka picture ang Hangal girl diha. Nag-unay ang boyon guys. So wala gyapoy magbuot kay birthday na ko ron. Bala gauna na kong boyon diha. Mura na niwang nga dakong boyon. So guys, ang tawag anan niya Pido Dido. Pido Dido na guys. O nakakita na mo sa click-click diha.
O inanon siya, gaposing-posing ko diha, guys. Dili i-focus ang nawong, ang buyon ra. So pag human ana, guys, ikapoy na ko dayon. Automatic alas 12 na, guys, nagkaon ako akong balon. Mo na tong pinunuan nga manok nga gaan giluto na mo nga inahan naman dito kay nang itlog na. So, naluoy ko sa manok pero lami siya, guys. Lami ra pud siya nga pagkamanok. Hoy, kuyawan. So, imo na, guys, gamuni-muni ko. Nagkaon ko, guys, so na-realize na ako nga manday ko nakapasalamat sa mga nag-greet na ako sa Facebook. So sa tanang mga friends na ako sa Facebook, pwede ninyong greet, salamat kay sa inyong pag-greeting sa akong 18th birthday. Hoy, 18th birthday! Feeling yarn, idadragid ako na ako, guys, no? Pero wag yung ko'y buot, guys, mo crop top ragyapon ko. Hoy, boy, magbuot, kuyawan, kay birthday lagi na ako. So muna, guys, ni uli gyud ko, guys, no? Og nanagkot ko sa Berhen sa Regla sa among chapel og magpasalamat taong ko sa mga grasya og sa mga dugang katuigan yang gihatag sa Lord. Thank you kay Lord for everything and everything and everything. Thank you for the family, good health, blessings, and thank you. So, nalimot na ko, guys, nung gunsa pa akong giampo diha, guys. So maura to, guys. Dayon, after 72 years, hoy, 72, napagagabi, guys. Diyan may handa, guys, no? So, nga akong handa, Jollibee. Hoy, Jollibee nga, Julie's Bake Shop, guys. So, nanghatag ra ko nilag kuan, guys, pan. Wala lagi magbuot kay birthday na ko ron. So, that's my birthday treat. Hoy, kuyawan. Yes, naipan, dili takulbaan. Hoy, aon mo di hagpan, kay wa mo yung mga timo. Wa mo. So, wala yung ko guys, no? Bahala na, basta piskay lang paglawas. So, mo na, enjoy na sila kaon dihag timo-timo sa pan diha. Nasiing ko diha, loy kayo, paano tayo ilang na gitimo taon og si Dodong diha, gaduyan-duyan. Og magpasalamat dahil ko ni Mr. and Mrs. Alap-up, Lisa Alap-up. Ang akong kuani, back up kay gitagaan taong kong manok. Og nagpasalamat ko kay naagigud ko'y handa. Another manok, guys, no? So, nagsugba po mi, kuan, naghaling na di ay mi diha, guys. Wa pa mi nagsugba, dili lagi ko maguna-una ba. So, muna na di, na ako'y mga very small, medium, large fish. Napun siya'y anak, guys. So, may pangisda na'y anak. O, tanawa diha, nasugbaon ang iyang kauban diha na'y anak. Siya siya'y gamay nga isda, maghulat lang mo, kay gauna akong voice over, wa mo. So, muna, guys, na siya'y gamay. So, may pangisda na'y anak. Hoy, kuyawan. So, after 100 years na po, guys, naluto na ang isda, guys. Dali ra siya, diba? Static yan. Dahon-dahon, napon mi sinugbang gamay nga 1/4 ra nagway ng kuan. So, mga mi, guys. So, dili na mi manampit, kay gamay ra man na, no? Ay, hoy, kuyawan, Ginoo. Ginamong timo, guys, no? Mora na akong pag-celebrate sa akong birthday. Akong dibo nga birthday, hoy, kuyawan. So, na-enjoy ra yun ang family, guys, sa manok o pansit. Yun mawala ang pansit, guys. Bahala na magkinausap. Basta birthday diri sa among bukid, nagi pansit. So, that's all, guys. Let's eat. So, maugin niya mong kinabuhing kabus, guys. Lipay na gid kay mi, guys. Kung nami pansit, isda, o unsa gamay pa din ha. O napaganay bulad yan. Lipay na gid mi, guys, no? So, salamat gid kaayo. Maura ni mini vlog nga na vlog na gid kay, guys, no? Kay naabta na jud kog mga 50 minutes siguro ani ginayaw-yaw. So, mo na, guys, napamikuan diha. Na-enjoy ang family. Si Wiser Bad, guys. Galagot ko kay ulahiman siya. Yan yun siya. Di abi man ni hapon. Hoy, Ginoo ko, di mi magulat kayon saan gigutom naman mga person. Amat diya ni Madam Lisa nagluto sa pansit lami kaayo. So, thank you, guys. Diya rami sa among kuan waiting shed. Hoy, nami mayaman yan ay waiting shed. So, diya rami nagkaon sa among gawas, guys. Og nagpahabol si Wiser Bad og ice cream, guys. Dili niya pa videohan kurat kay dato kay mi, guys, no, kay banig ang hanig. Hoy, kuyawan. Salamat sa ice cream na sponsor. Lipay na po ang mga pobre, guys. Lami kayo na yung chocolate flavor and mango flavor. So, mga unta, guys, that's all for my birthday vlog. Thank you, guys, for watching. Pusa yung kuhanin, guys, kay pang-update yung video diri sa page. So, bahala na. Let's eat pizza, guys. So, ito ay galing kay boss sa aking boss. So, binigyan niya ako ng pizza treat dahil birthday ko. So,
for the other day na ni guys. Pero nagpasalamat pa rin ako sa aking amo, sa aking boss na inilhan ako ng pizza. So thank you, ma'am. And I will be sharing you my pictures sa studio. So, nagpa-pictorial ang person kay birthday niya. Hoy, Kuya Juan. So, muna siya, guys. Ako lang siyang gi-upload kay para rapod na ako, malantaw-lantaw. Ay, Kuya Juan. O, diba? Parang nag-devo yarn. Feeling yarn. So, muna, guys. Kapusing-pusing, nag-green is the color. Hoy, Kuya Juan. Sama na siya, green is the color.